Welcome back sa atong channel nga GCK TV, ang lugar diin pagpatubo sa imong espirituhanon nga kinabuhi ug pagkinabuhi dinha sa gingharian sa Dios. Kung bago ka pa lang nini nga channel, kung bago ka pa lang dinhi, consider Dixon nga pa-subscribe sa ato ang channel ug paki-hit sa notification bell aron dili nimo malagtawan ang mga video nga atong i-post sa umaabot nga mga panahon. Salamat ug importante nga topiko ang ato ang hisgutan karon, unlocking God's purpose for your life. Practical nga steps aron mabalaan nato ang pagtubo nato sa atong espiritu. Karon igsoon aron sa pagkahibalo nato sa ato ang purpose sa kinabuhi nganong naaman ta dinhi. So doon natay 5 ka pangutana igsoon nga dapat natong tubagon aron nga masabtan nato o mabalaan nato kung unsay purpose sa atong kinabuhi nganong niata dinhi. Number 1 igsoon, who am I? Kinsa man kita. Number 2 igsoon, where I am from. Hain man ko gikan. Dis ako gikan. Number 3 igsoon, why I am here. Nganong naaman ka dinhi. Ug ang ikaupat igsoon, what can I do? Unsa may mahimo nako? Mao kini siya ang pangutana nga ikaupat nga diin magtubag karon sa purpose nato nganong naata dinhi sa kalibutan. Ug ang ikalima igsoon, where I am going. So kaning 5 ka pangutana igsoon, kinahanglan nimo ning matubag igsoon aron nga mabal-an nimo kung unsay purpose nimo nganong niya ka dinhi sa kalibutan. Kabalo kay igsoon, dili basta-basta nga mutubag lamang niining mga pangutanaha kay nganuman kung imong palaluman na sa imong kinabuhi igsoon, dinhi nagalatay ang atong kinabuhi. Kung ang tao dili siya makahibalo siyang purpose igsoon, diha mahitabo igsoon nga mag-eksperimento lamang siya sa iyang kinabuhi. Mao na nga sa kadaghanan nato sa kalibutan, wala kahibalo kung siyang purpose, nagminyo manggaling siya, pero wala gyapon siya kahibalo siyang purpose kay nganuman kung tinuod ta nga nakabalo sa atong purpose, isip minyo igsoon kay balotag unsay atong obligasyon. So man igsoon karong taknaa karong adlaw ato ning tubagon igsoon base sa pulong sa Dios. Number 1 igsoon ningingon dinha nga who am I? Personally igsoon sa akong pagsabot igsoon is kinsa ko. I am made from the image of God. That is me. Why? Ningingon ang Ginoo sa iyang pulong in Genesis chapter 1 verse 26 atong basahon. Naa dinhi siya. Unsay giingon sa Ginoo, then God said, let us make human being in our image to be like us. They will reign over fishes in the seas, birds in the sky, the livestock, all the wild animals on the earth, and the small animals that scurry along the ground or creeping along the ground. So igsoon, that is me. I am human. So igsoon, nakita na to. If makabalota kung asa tagikan igsoon, ngano nahimo kita igsoon, you will know where you're going. Number 2 igsoon, ingon din igsoon nga where I am from. Asa ko gikan? Gikan ko sa akong amahan sa langit. Gihimo niya ko sa iyang dagway ug iya kong gitagaan og unsa? Dominion ang iyang gihatag igsoon dinha sa chapter 1 verse 26 sa Genesis. So kung atong mabalan igsoon, what is dominion? Taas na nga tapiko kun ato nang hisgutan. Apan karon mao kini siya og dinhi ako gikan sa akong Ginoo. Ano igsoon? Tungod kay nagingon na ang Ginoo sa Episo 1:4 nga sa wala pa'y nabuhat bisan unsa sa kalibutan, gipili na kitang daan. Ngano man igsoon, bago gibuhat ang kalibutan igsoon, naa na kita, human na kita nahimo sa Ginoo. Naa na ta sa iyahang hunahuna igsoon. Mao na nga kung imong tanaw igsoon, kung di nimo masabtan asa kagikan, di jud ka makabalo nganong naa ka dinhi. So ang number 3 igsoon ginaingon din nga why I am here. Why I am here. Na ako dinhi igsoon kay gipadala ko sa Dios aron himuon
ang iyahang sugo kanako. Unsa? Dominion. Unsa nang dominion? Pagdumala. Dumalahon ang kalibutan sa panggobernohan sa Ginoo. Ngano? Tungod kay si Kristo may-ari dinhi. Iyang gidala ngamin sa igsoon gingharian. Ako pangutan na unsa ang gingharian? Ang gingharian do na may balaod igsoon. Mo bitaw na nga dunay standard ang pulong sa Ginoo nga angay natong sundon ug angay natong buhaton. Muna nga kung imong tan-awon, lahi kayo sila sa balaod sa kalibutan o balaod sa Dios kay ngano man gingharian sa Dios siya ang nagbuot mo ng doon natay ginatuman dinha sa gingharian sa Dios. Now karon nang ikaupat, mao ni siyang ikaupat ingon siya dinha, what can I do? What can I do? Unsay akong mahimo? Gipadala ako sa hari dinhi isip usa ka ambasador niya. Unsa nang ambasador? Gipadala. Unsa nang gipadala? Mag-represent sa iya. Unsa may akong buhaton ana tungod kay pinadalaman ko ang akong buhaton pinakauna ipatuman nako unsay giingon sa pulong sa Dios. Kung mamulong man ako, kung mubuhat man ako, kinahanglan uyon sa kabubuton sa Dios. Mao kana siya igsoon, dinha nato makita karon. So ang ikalima igsoon, muna giingon di nga asa ko padulong o where I am going. So sayon ra ang tubag. Kung ikaw nakailagin sa ka, kung ikaw nakasabot ganong niya ka dinhi, unsay imong purpose dinhi, makahibalo usab ka kung asa ka padulong. Of course, ikaabot sa takna. Hallelujah. Ilisa na sa Dios kining lawas nga madunoton ug lawas nga dili madunot. Muli ako diin ako magpuyo hangtod sa gingharian sa Dios. Asa ka na siyang dapita, ikanaog ka na sa Ginoo dinhi sa bag-ong yuta. Dito ako dominar diin kauban ako ang Ginoo ug sa tanan nga tumutuo ni Kristo. Sa karon igsoon, unsa may purpose nako dinhi sa kalibutan igsoon, mao kini sa igsoon. Ang purpose nako dinhi sa kalibutan igsoon, mao ang pagmantala sa iyang pulong ug pagpahibalo nga gingharian sa langit anian na karon sa yuta ug kinahanglan nga ang pagbulutan sa hari ang iyahang pagtulunan, ang iyahang mga sugo mo'y atong bantayan. Kumingon ka nga grasya na, wala na sugo ang tanan igsoon, nasa sugo sa Dios. Mo na igsoon, kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, kung imuhang gitagaan og bilin imong kaugalingon, imong higugmaon ng Dios nga mao'y tuburan sa imong kinabuhi, kay didto ta sa ihagikan ug mupauli usab kita ngadto sa iyaha. Sa igsoon, kung doon naman kayo nakatunan karong adlaw ni ining ako ang topic kong gihisgutan karon igsoon, pa-subscribe sa atong channel o gayo kalimot pag-hit sa notification bell ug ayaw sad kalimti nga i-share kini sa imong mga loved ones, labaw na sa imong family aron nga makahibalo usab sila kung unsay ilang purpose. Ang pagkahibalo sa purpose igsoon dili basta-basta, kun dili ka mo balik ngadto sa pulong sa Dios, dili gid nimo makaplagan ang tinuod nga purpose. Busa kita nga nakaila ug nakasabot unsa ug kinsa ta, igsoon padayon nga magmadasigon, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok kay dili ta pasagdan sa Ginoo. Salamat og maayong adlaw sa atong tanan. Bye-bye.